kay dakpan ang 9 ka personahe sa Land Transportation Office Caraga sa lungsod sa Buenavista, Agusan del Norte kaganinang bundag. Gipangunahan sa LTO Central Office uban sa kapulisan sa rehiyon ang entrapment operation nga nagresulta sa maong pagkasikop. Sa interview sa RMN Butuan, wala nagpailang opisyal nga taga LTO Central Office nga ang nasangpit nga mga personahe nga giingong nangilkil sa mga biyahedor. Nasayran nga daghan na matud pag nagpaabot og reklamo sa LTO Central Office labot sa modus nga ginahimo sa nasangpit nga mga personahe atol sa ilang pangtanang sa mga dalan. Samtang gikalipay saba sa driver ang pagkasikop sa 9 ka personahe sa LTO Caraga sa rason nga naghatag og kahasol kanilang mga biyahedor ang pagpangatang og pagpangutong sa nasangpit nga mga personahe. Gani gingon pa niini nga niadtong bulan sa Pebrero karong tuiga nakilkilan na sila og 15,000 kwarta og dihang giharang kini og gipangitaan og bikil sa mga enforcer sa LTO Caraga. RMN